ya, asa mo kuan ni? Diri kasto nga ma'am para safety ka. Kansihan ako ani oy. Kasi maayo ma'am kung gunitan ta ka para dili ka mahulog ba. Gunit lang ya, basta ayaw lang hulog. Ya, ngayon ko mag-modeling. Naunsa naman taon ka manghuda ka oy. Ikapoy na gani kong wa kay giapilan. Unsa na ka magmodeling ka? Sus, Ginoo ko. Himuon na mo ko nimong tigdalag mga gamit nimo. Pinangga jugay ko nimo kuya ay. Kay ginakuyog-kuyugan jud ko nimo permanente. Mo nang kabalo ko nga safety ko. Ganahan sa imong mata. Mao na mugara pug ka. Mo ginantabangi kuya no basig sa mali nga lalaki ko maadto. Mo nang salamat jugay ya. Sus, sa kanang kinaiya nimo dito jud ka maadto sa lalaking way gusto nimo. Maguna-una mong gud ka magpasiseksi. Pasabot ana, nagpadugo kay silahap. Tanawa lang ya kung di ba ni bagay magsiksi-siksi. Mao lagi, por dili sa tanang panahon magsisiksi ka. Basic na ata diri ng kalasangan magsisiksi gyapon. Sus daghanan ni mugyaw-yaw oy. Pangitain og motorya kam lakaw na ko. Ayaw sa kayo ikaw ray pasahero ha kabalubi ka ni driver diri mga manyakol kayo. Kanang naisakay pod para duha mo. Pangitai gani ko no. Boss, sakay ka. Oy, dili, nakoy pasahero akong manghod. Pili pa masahe dito. Asa na nga dito boss. Daghan magdito dre. Sa palengke. Ay sus, 50 ra diha boss. Wala pa kay pasahero no. Maghulat og isa paghulat para duha sila ilarga. Unsa na minon ka boss nga mo dispatcher naman hinuon ka sa kuha? Asa man yung manghod boss nga mo sakay man ka ha? Ura oh. Hiya. Pero kiat na pong manghuda niyo. Hay pa yung Oh, sus, larga na ko na ritso karon dayon boss. paabot lagi gisa. Di ko gusto nga mularga ka nga maray karga nimo. Away problema, paabot tag isa, pasakyan na rin boss. Sus, ganong pasakyo naman gidaan. Mabuta lang na sa dito. Boss! Sakay ko, boss! Oh, tara pasahero. Oh, pais na ilarga na. Matay, dako apo na ana oy. Masayro magkakapilian po ni mo pasayro oy. Tara, boss! Larga ta, boss! Isa tayo sabi, na ako'y pasahero isa. Sige, dali na. Oh, pwede na. Duha na mo. Ay, asa mo kung sakay diri ay ya. Perti yung dako ako ng isa god. Gan, unsay mayo, musabak na lang ka diri. Uy, pag sure dra kuya, kamanyakol ba nimo? Boss, si ba driver man ka sa una? Asa ning motor nimo? Nadaot ganino, at tuon ba kayo nakuto sa siyap? Ano na lang be, magkambyo ta. Ikaw na lang drive para makalarga ta. Saan na dugaya ba makalarga na? Unya, asa mo kuan ni? Diri kasto nga ma'am para safety ka. Oo, day na, gipa-drive day ko nimo, kaya na day kay plano. Maigo ka na yung tanong, huwag ikaw mo drive. Di na mama, kay basin magasgasan ka. Kansihan ako ani, oy! Kasi maayo ma'am kung gunitan ta ka para dili ka mahulog ba. Gunit lang ya, basta ayaw lang huluga. Basin asa? Kutob, si mong makaya. Karga pa! Ah, dili na, wala na. Siya nalang ikarga o para maluag ta. Duha me. Ay, sorry ma'am, abay kong syara. Oo. Pagtarong ha.